in case. Kuha na, kalaban diri sa ATV. Kalaban ni drop dira sa ATV. Ay, ni kanang ninaog. Sala siya itong 8. Sara siya itong ito ba? Ghosted na ko ha, by the way. Me too. Last me. Ba't tayo UAV nerf? Ano no? Gabantay ko sa... Ingat sa best Uy, nataw sa recon, Nigawa siya, no? Hindi ko din eh. Down. Care, napa. Napay isa. Pushing ko chan. Ay, gina-try, push yun, gina-erase siya yung na-down ko. Nag-self-press. Bugo siya. Plating. Kaya ko ba nito? I'm plating. Chan, maka-plate siya na. Yeah. Look, I'm plating ko. Nice ka, Joel. Pushing with Chan. Oh shit, nasa taba na. Narito ba yun? Asa? Nasa dito. Sa likod na... Sunod na eh. Hindi ko Nice ko, one. Pasan ko naman tayo ito eh. Palit na rin si ano? Oh my god. May part to. Teka na, palit na I think. Ako na lang palit. Yeah, Rico na mo. Ako palit kay Lester. Sorry. Stop lag. Yeah, against M13 eh. My baby. Bili tayo ng ano. Bili kayo ng ano ba? Ay, ang guns. Just streaks or something. Ito. Two sticks ba? Tama na. 3 seconds. Dropping cash. You wait. Excess cash na lang mo, Chan ba? What's up? Si okay na. Si Jiolo okay na. Be good. 1, 2. Lester na to, precision ko. Precision natin na mag-UAV ka. Uy, layuan na. Ay, train station siya ba yun? Sige lang, kaya. Oh, damn. Stick na. We have to go inside train. Hindi tayo No, ko UAV. High ground na ako ni ba? Beta mo sulod diri ba eh? Blue mark. Blue mark akong target ha. Napawala ko yung trophy. Bantay sa tabok. Mag-UAV tayo or is it too early? Pwede man, if ever na mag-ginaon sa diri. UAV to be safe, pwede po. Isa lang tayo UAV na ko. Hindi, sila sa ikaw. Di ba UAV yun? Dili din ako. Palit ko precision for the minute drop. So ako lang UAV. Oops, na yan sa ha. No. Saka na to diri ba eh? Gi-close nila ni na part. Save. Okay. May full explosion sa unahan na. At least tired ko. Bro. So, Baba sila. Sige, gonna wait for you guys. Open doors na diri. Alis. Gonna wait for you guys. Okay. Pop ko UAV. Siguro. Go. Taka lang, wala may mali. Pagsaka na na. Liping. Tirahin ko? Okay. Ay, wala. Wala pa tayo cover, Yan na lang. Cover set ah. Tira ko na ito ba eh? Sige, tira na. Sige, go. Okay. Down. Sige. Tayo, down na ba? Down na? Saka na Down. Ako na Joel. Ako Bangkay. Ako Joel. Na-down ni Chan. Nakailain na down. Siya gyapon to. Nasa diri. Yo, fucking. Galit siya. Sabi. Yo, fucking hell. Yan siya. Kita ko Uy, lalagay baba yun sa diri. natin, Wala na bago na door diri ba eh? Oh my god, kadelikado. May bago na? Door, there's a new door. Blue mark. Nasa bus. May mga tao behind. Ay, ko natira na dika. Uy, nasa taas Dagan kayo sila. Nice one. Sila. Jack the Kasi Ripper. nakay precision.
Tapik. Tikas mo yung gano'n. Oy, may nag-drop sa inyo. Oh my god, spandex yun din Chan, madunggan ako. Mundong ka na mo, di ba? Oo. Sabay, annoying siya, bay. I have to deal with it the whole game. Bantay sa mo po ha? Among side basig na yun sa. Namo kay new door ba sa mo? Jol, ulit Wala na. ko sniper, bay, buisit. Actually, punta na Boy, lang wasa ako man inyo. nag-fuzzy-fuzzy ang graphics sa pusil. Ay, wala siguro kung nakahuman og kuan bay. Shaders? Shader. What? Chan! Oh my Kaluwat god. ko. Chan! Nice. Mo siya big fuzz bay ang Ay, graphics sa magbaba Galil din na kayo, ni. bay. Yeah, we need to go down. Pero sige lang. Baba din kayo, wala kayo sa gas. Mas Yung door, gas friendly dito, bay. Noted, noted. Yeah. Let's check it out dito muna. My god. Ay, may footsteps. May lalabas sa door na to. Ouch, ouch, aray, kita ate. Grabe. Tiga ba tayo? Siya. Ingat sa other entrances ha. Trophy ah. Ato ka kay Jiolo, di sa likod ni Jiolo. Okay. Electronic Yeah, store. Kisa ni trophy? Close good. Mo. Kuha na to. Nakata Chan? Lahi radyo ng spandex ni sabay ni Chan. No, ano yung game bay? Promise. Mag-right ta ba if ever? I want to change my skin na bay. Asan taban? Electronic store. May tao diri. Never, bay. Ay, 15 seconds. kanina building. Trabe. Electronic store. Ta. They're all going there din, ah. Yeah. Fuck, likod. Oh shit, oh my god. Nasa taas. Ingat. Ano ko dito sa sulod ha? From where we came. Yan, dyan o orange. Ano ko dito sa sulod? Kami. Ay, shit! Agay, Ikaw, may tao? Nice May lang. tao. May tao ba? Ingat. Nagkakit ako, ah. Fuck! Murag mo siya na yung walls ba? Oo, ate. Two step dito. Likod ata. Carry likod. Nagkakit ako second floor. Pag-drop plate isa. Ano mo yung Muna pag-drop kay please. Oo. May isa ka tao dito ha. Ganin, mag-drop po puta. Hindi lang. Look shot. Tara pa yan. May napa. Na rin. Shit, sorry lang less ha. Nice. Nice Chan. Walang plate sila Chan. Dagan ka. Nice. Guys, solos mga kalaban nyo. Atin to, pre, Nasa right ata sila. Sa May may tao sa permanent likod side. kanina, di ba? Solos lahat yan, ah. Solos yan lahat. Uy, Chan, ikaw isa Chan. Wala pa may. Green, isa. Tapos pabangan ba eh? Ingat ha, parang may Isa market dito? ata eh. Not sure. Oh, market, Pharmacy. Sa likod natin? Dito ba ba? Reload ko. Chan, oh my god, kaya mo Chan. Easy win to, guys, ah. Solos Wait lang. guys. Kanila, Jol. Uy, easy, wala easy ba eh. Yun, oh, harap ni Chan. Nice. Let's go, one. Nice win. Win boy. Nice boy. win. Free sa akin itong tao ba iba? Normal. Nice win, man. Yeah. Nice. Best mo flank play. Okay. Katawa na tomorrow bay. Wala ako na down, bay. Wala ko i-kill, bay. Naghahanap ko din. 100 damage. Pero pag Bay, trash talk natin. Bay, kantahin ko sila.